Hello, mayong buntag sa tanan. So, for today's video, magama taog paniudtuhan na mong bayot, mapapagmata na ko. Nya, pa ko'y ligaw, pagitaon ni oy hilamos, wa pa po'y pintal akong nawong. So, magama taog karning manok man siguro tong gawas ganina kay akong gamon og sudan butangan nato og ohong ligbos o sa English pa mushroom. Melis yung mushroom ay. So ako na siyang gamon karon og paniudto man siguro namo pero wala size na may maniudto ba. Karon adlaw ng Birnis man siguro ron ang botay wa mo ko kay balugom sa nang adlaw ron akong nahibaw-an oras na lang gyud. So aron mahuman tama to sa kusina kay aron makakaon lang ako ang mga mga kagupa kay oy gi-request ako ang bana nga palutuon ko og karning manok kay balo mas lang maayo ko muluto. Charot. So mato na ta dito sa kusina aron magluto na ta. So dugay-dugay jud kong naka-video og unsa akong ipangluto-luto kay busy na magkay ninyo ang silingan. Oy napay anak din napay lutuon nun. So maghimo pa po kog lutuon nun sa akong bahandi iyang kalanon kada adlaw. So slice on nato ning tibuok nga manok din nga dako kay ni boiler man siguro ni kay dako man kayo. Dayon ako na siyang slice on din ha og pinahiwi-hiwi ba. Then dagko na nato ni slice kay wala ni sila gatipid din sa ilang sudan kanang sila din og kanang sila sudan kas arang agi biya sa ako pang gikaingon kani adto nga kani lagi ila ang magluto ko dig sudan kas arang agi mo nang gamayon ron ako pagluto pero dagkog hiwa dayon na sila luya din ang request ko sa akong bana ning bupapalit og luya para akong himugtiya ba kay tugnaw kayo dire man lamang makautot ta og ginagmay ba kay makawala manig panuhot kay grabe nagig akong panuhot nabot na sa ako ang kulumag ko. So slice on po naton dring onion kay mao ni ako ang pang taplak sa ako ang recipe karong adlaw dayon nasil nagkuha ko diri ganina og kanang duha ka liso ba nga singalan ana ahos duha ra ka liso ning ahos nga ako ang dukdukon kay dili na sila ganahan og ahos ang baho sa ahos ba di sila ganahan mo nang duha ra ka buok ako ang ibutang. So ako na siyang dukdukon din ha din magpainit tagkalha diri din butangan nato na siya og edible kay aron lami-lami na nga to ang paggisaw niya din ato nahon nagisa nato ang mga panakot din ha din ako nang sagol-sagol gud tanan din ha din dili na ako na isa pa brown nan pero nagmusunog din ibutaran nato ang karning manok din ha mga bayot. So ato ra na siyang ukay-ukayon pud gihapon para ma-mix siya ba dayon ukay-ukayon na nato na siya din aron dili na sa mga pagod mga bayot pero nagtubig siya murag sa akong paghugas ni ganina sa karne ba na nay tubig dayon butangan na ako na siya duha ka tasa din ng tubig dayon atong asinan na siya mga bayot kay way lami atong karne guway asin dayon ato na siyang butang gamayng paminta dra bayot dayon ato na siyang ukay-ukayon dayon human ato na dira ukay-ukay ato sa na siyang takloban mga bayot kay aron mo bukal na siya unya. So paabuton na nato na siya inig bukal na niya ato na siyang pa lata-lataon para inigkaon na tuon niya ana dili mingog agay babe dili mo tingog ba inigkaon nimo mo dito og tulon. So ato na pong station ni ato diring isagol nga uhong makani siya og unsa ba kaniligbos ba kanay pero kuan ay mushroom ni ilang tawag ani nila diri slice na nako na siya slide dayon human ako slice ako na siyang ilunod isagol na to na sa ato ang karning manok mga bayot. So ato sa na siyang takloban para mahulpa na unya sagdaan na nato na siya dayon inig nahulpa na mo na ni ready to serve na gini ato ang recipe karon. So karning manok na siya with mushroom mga bayot lami kay ni siya kaysa ako ang pagtilaw lang ganina nakalimot ko kadyot sa ngalan ako charot. So dili na kay alakan sa niya kung paggama karon sa ako ang putahe kay lami-lami man siya. First time na ko ning gibutangan og unsa na uhong ning ako ang karning manok mga bayot. So that's it. Thank you for watching and don't forget to subscribe my YouTube channel. Bye. See you next time guys.